Subay sa kainit nga atong nabati karon nga dala sa El Niño phenomenon ang posibleng pagsaka sa insidente sa sunog dinhi sa atong nasod. Matod pa sa Chief Regional Operations Division sa BFP Region 7 nga si Fire Superintendent 𝗘𝗹 ang pagsaka sa temperatura hinungdan nga mas dali ang pagdilaab sa kayo. Tungod niini, hingpit ang ilang preparasyon sa pagpagamay sa epekto sa El Niño. Usa sa ilang gitutukan karon ang water rationing upang apod-apod og tubig sa mga dapit nga nihit og tinubdan sa tubig. Matod pa ni 𝗃, gikan sa mga sapa, linaw, pond ug water concessionaires ang tubig nga irasyon sa BFP. Ang mo-coordinate sa mo is the barangays and the LGUs. Pero karon siya so far murag padung pata sa kanang murag gasaka pa ang atong El Niño, so wala pa kayo'y mga na-failed nga mga areas nga kakulangan sa tubig. Sa laing bahin, ang probinsya sa Cebu nagpabilin lang gihapong nag-una sa labing daghang number of fire incidents sa Rehiyon 7. Kung basehan ang dato sa BFP 7 sa buwan sa Enero hangtod sa Hulyo 2022, itandi sa susamang buwan sa 2023, nisaka sa 7% ang kaso sa structural residential fire incidents gikan sa 283 ngadto sa 302. Sa structural non-residential, nisaka sa 3% gikan sa 403 ngadto sa 404 ka kaso sa fire incidents. Kalabot sa mga non-structural fire sama sa mga basura, electric posts ug agricultural lands, hingpit ang pagsaka sa kaso niini nga moabot sa 376%. Sanglit gikan sa 33 cases, niabot kini sa 137. Apan buot ipahinumdum ni 𝗃 nga dili alarming ang pagsaka sa kaso sa non-structural fire. Sa kaso sa transport fire, nisakasab kini og 30% gikan sa 31 ngadto sa 61 ka fire incidents. Nagkanayon si 𝗃 nga ang kadaghanan sa hinungdan sa mga kaso sa sunog sa atong rehiyon mao ang electrical ignition, open fire o rubbish fire kon pagsunog sa basura ug smoking unlighted cigarettes. Lakip sad sa mga aksyon nga gibuhat sa BFP 7 sa pagbatok sa El Niño ang paghingusog sa ilang oplan ligtas na pamayanan kun OLP. Sulod sa maong programa ang paghimo og community hazard mapping ug ang bayanihan program sa BFP 7 nga tuyo ang pagbuhat og community fire auxiliary group kon 𝗃𝗃𝗃 sa matag barangay kinsa mao'y first responders kung adunay mahitabong fire incident. This 𝗃𝗃𝗃 will be ato nang gitrain sila to respond to a fire nga kanang while on transit ang ato ang responding fire truck, so sila may muunang responde dito. At sila also will guide the responding fire truck asa siya mo posisyon. Gipangandaman sab sa BFP 7 ang 32nd nga anibersaryo sa Bureau of Fire Protection diin nagkadai ang mga kalihukan ng ilang giprepara sama sa coastal cleanup, tree planting ug roadshow alang sa mga kabataan. Also feeding program and awareness for the kids, the kaning ato ang road show which gikuan diha ang trabaho sa bumbero and then ato na i-teach to the children also. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.